Magbago na gid ko pre. Di na ko manabako. Di na pud ko mo inom. Labaw nang dili na pud ko manugal. Unya, di na pod ka mamabay. Basta, di na gid ko manabako. Aw, di na lagi ka mamabay. Di na ko mainom. Di na lagi ka mamabay. Di na lagi ko masugal. Di na ba lagi ka mamabay? Bungol ka man siguro. Manlaki na ko. Nahigugma ba ka na ako si Anali? Mayong tagmutingog ang toko kay mangutan ako. Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba mahigugma? Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba? Uy, wa naman mo tingog ang toko. Kinsa naman ang dahil higugma na ako? Temparagot, ang ako man ang amigong naigamay ang nagpaingon din he. Bay, na ako istorya ni mo bay. Oh, unsa man po na bay? Niadtong usang adlaw ba? Dito man mig isla aron mag-outing. Dayon? Mauto, nisakay na mig bangka. Pagkakita na ko sa life jacket, ako jung gitutukan. Kay? Di man jud jacket sa kung tanaw, oy. Mauto nga ako yung giobserbaran kung naabay kinabuhi. Kay life jacket, God. Pero, wa man jud mulihok ba, oy. Mauto nga akong gikuha o gilabog na lang sa dagat. Onya, unsa may mo na-discover? Ay, tinuod jud ba nga dunay kinabuhi ang life jacket? Kay? Nilutaw man. Sa ato pa, duna jud to'y kinabuhi. Kay kamao mang mulangoy. Three drinks in the house.